Good morning, Damis Katipunan City. Aris dato na mahaw. Damis Katipunan City. Aris dato na mahaw. Sige, sarap ni mamahaw. Basta ni mabahaw. Kung nasa matripan at mamahaw. Nabaila na na-Easter. Hi, Jack. Good morning. Oy! Kain. Nanay ko apong pagumangkan. Paano mo na? Out na, imo na. Wala may gas man eh. Baby day, isa? Oh, isa pa yung taon. Nagalaman. Hi! Ugangan pa ni Uy. Uy, tabangan. Ag imong man. Isang duha rin. Dugang. Grabe pa na ulo. Buwan to now, Nay. Nam. Nam. Ang sadan guys, kuan. Munggus. O, minudo. Kita ko naman na pagpamahaw at hiraman din milari na mahaw. Kuan mi guys og umelo. Ooh. Yummy. Maya, oy. Guys, you know what? Today is our mansari. Gikan mi ganina guys sa ang maguwang dito sa Pikas Barrio. Dito mi namahaw ganina. Anja kay mansari nang was under kay numdum ako ra. Ako'y nakauna grade. Nadala man nakadal ko kay mostly kay si Zaman. Ja. Nakatug man is dal tunduha pag mata na kay nagpalit tas undi sa paborito nga banana cake sa sticky buns. Last nang kaadlan ni pagkakuan. New Year 2023. Kaya mo to bawal lagi. Ja karon pwede na ako makatikim kahit kunti lang. Nga mapusta tayo nagpahiwa sa ja. Medyo pik-pik ang dal ko ni patugod siguro ko. Diyan nagdidi ako pik-pik ko patugod siguro ko. Kamu siguro ay panglana. Pik-pik ko. Tiaw. Bisingawan ko ba? Kaya ito panghiwa kay wa kay panghiwa ay bread. Hay ba mo guys lami ni siya guys. Sa tinuod lang. Para dun kaon hada ni pag New Year. Oy! Ano man? Hiwa ta. Ipsin lang hiwa. Wow, rahmuta. Rahmuta, oy. Yay! Thank you, Nanay. Thank you sa merinda, Nay. Love you, Mami. I love you po din. Happy Mansari. Ano sa kalas ni Kanan eh? January 1, 2023. Ay, kawan naman ka? Kawat-kawat? Di, wala ko nakapalit sa sticky buns. Last na itong palit ba dyan kay January? Ay ko, andito January tagipalit. Mga December pa dyan. Gusto din naman sa ref. May amang gihanda og katong kanang January 1. Diba maghanda mo dyan New Year. So, maghanda mo yan. Mato last ng kahanan eh. Busog pa magod ko kay. Nagkuan magod ko. Nagtimo magod ko ganina. Gini ba? Ah, nawa naman din. Naghurot. Butter coconut nga. Biscuit. Mayang gitimo. Nang busog pa kong karon. Dahil yung Diyos kami. Okay, sir. Magsari dito nga ito. Magsari lagi. Subuon na hinuon. Nadama ko ba? Tayo pa din eh. Aw. Anak ba? Imo ning baso? Paim na po kog Diyos. Diyos ra kay giihaw ko. Danghaw ka dyan guys. Labi lang niya magsusuni mo. Bawal na yun. Ligo pa rin ito. May bawal basta kay ginagmay ra. Drink mo direct eh. Nakahawa man ni Big. Saan man eh. Dati ra nagtrapo kay oy babes kayo. Tapos ganito piliin guys. Kapag paghipos gahapon nilabhan. Wala agman ni sila mo na sila nagidali-dali. Yehey! Managadal to. Napay gamay to no? Uy, na yung motor ba sa siing katiri na ron? Kaya ingin man sa ka ari sa motor ka ron. Kaya tomorrow morning na milakaw. Sabay si Zana mo. Ay, di pati ay. It's a prank. Ha? Tapos si Just kuha na. Tapos Just ka ng mercury drug. Napay ka pa sa ipan-ipan? Wala mo. Palit na pataog na. May gamay-gamay dito po ganti dyan. Kaya wakaadyo ko mukhaan ron og rice, gamay ragi kain. Pero nag-inom ko ka ng sabaw. Para di ko dang hawin. Ang ibalik lusod lanan kay ibalik sa ref para siya mapanis.
Saan mo ito nangutot? Dalton? Nako, ame. Ito na mo? I'm full. So what's in it guys? Sticky buns nga banana cake lang eh. Hindi lang. Ang nakaya magduwa ka sa... Hands up. Hapon. Guys, oban na po kunin jo, kamura may lag-lag, o magkaluos itong ina. Ina. Kaluoy. Ina. Hindi akong bidaan na ni. Tara, muskuan. Yung kay. Uwat ra kong inka na rin, uwa mi taos bahay. Dadala man ang jawi daan. Good morning guys! Uy, tara pagilabot na hinahin ni nanay. Uy, ito, tara. Good morning! Hello! Good morning! Naibaksin si Dalton karon mo adto mi sa clinic. Magpapaksin mi second dose ni karon sa flu vaccine. Cute ba dagdag singin na kay Jordan. Good morning! Good morning guys! Hi! Wa, basta mo tigog nagsakdalan mo ana ni, taranta na ni. Adto mi sa ubay guys. Actually adto man ta mi sa hagna. Anja kay ningon man nagdok nga duty sa ubay. So ubay ra lang mi kay deu kay hagna murag lazula-lazula jud to. Murag dubli ko namang biyahe. Di, paliho ko kapres portahan, di. Naharap ka cute ko sa sarok. Ay. Woohoo! Katungs katutungs. Gila ni mo puwad eh. Nakay nabantayan nga panyo na nga murag. Lain nagkulor, murag pang tiguwang. Ang binabi ka nga puna sa laway na daw kung. So, mahilak na po ni. Pero di ra ka ni sakit kay gamay ra magdagom. Di ra po makailanat. Second dose na po din niya. Dapat ya panis ni Agi jam tong isipon sa kay gangipon kauban din as indang tiri dia sipang luglug na ng danggan nga mabuslot ng eardrum na og nami makit-an karon nga kalaagan nga kanang ra pud ba kanang undaway ra pud dudtong na mahapitan mahapit ni ning hapit pa mi dari guys kay nagkuan si 3/4 para sa ijang kuan tambal balik sa tambal nagdalto na to nagdidi na ho ja na panggihuso nakatug na si Jana. Kaysa dyan man dyan yung mata, alas 5 ng mata dyan, natug ni gabi, alas 8 na. Dugay na dyan nakatug gabi, kay di ba dyan stiri, dyan apos mayuro ng bisita. Mao nga, o na dyan makatug. Dyan na Miss Alima Grace guys, naghuwat na lang ni Dokbon. Agbata na mata na, namudto kay na matag sa kay napukaw. Kay mamahaw, man na mahaw pa. Nga dyan na Miss Alima Grace. Sa ubay nga branch, na sila branch sa luon, o ganahan mong makuan na kananay doon na mo tagaluon mo jaganahan mo og doon ra mo pa-check upan sige high quality services adong laman mo sa kuan luon ana sa daan merkado si undoy na nasundoy kaya man nang gisug pakuha sa mga gamit na magpakan na lagi sila ano mga mag-ilis og t-shirt kuaring bata kay magandam ko ja anig sa bidad to daghagda nagkapag-uod mi kay kanila gyud mukaon nagbata dadam ng pagkaon gatas pa jud pakatatay pare sila nag-blue oh Plus driver seat up braking. Kaya mapa. wait sa ko ika ha wow yummy at breakfast ni Dalton kay potato with carrots with pichay. Hindi mo gatsi tanan dahil isa na naihurot mo nagsa. Hurot na nagbubuog di na dyan mahurot. Kalalami Kaya tulingan me. wa na kuha. Ano ka maglagoy? Bilis mo glabay lang din. Ang marang kuha diri ha. At tulihan, Ako rin nito sa man. Yummy. Ito, rabi, bisa gas lang ka mamahaw, no? Dyan na po. Tapos, ubay. Sir ba Gapon, na katipunan. sir mamahaw na sa kuan sunod. Japan, Singapore, Korea. Ano? Mamahaw sa Ilang Japan. anghel ka sa naing ka. Manood to sa Korea. Hindi man hapon na pa sa Singapore kaya pa daw namulis Pilipinas.
Ngisi-ngisi man. Jawari kan paguli kita. Para pasduk to ana lagi. Tintal man sa kadluwa. Libang.